itong maestro na may mupamit na ito karon. Si Brother So Fernandez. Salamat kayo, Brad Hernando Kahaya. Dili kangit-ngit. Mangit-ngit dito yung pangido niya. Sa di pa ko mo tandog sa atong tema, karon na impit sa Baguio, suman, mo may naanda na to, basta hapit na ang mahal nga daw. Rekoleksyon. Mga magtutudlo, mga profesional, mga mag-uuma. So, kahingi sila ko sa kadlaw para sa rekoleksyon. Pagpumalandong niya, doon na sa gani pare nga ilang ang bitahon, agan sila Santos nga misa. Kita karong 21, rekoleksyon ta. Ya, bantugan sa itong speaker, pero mora ka pa ng oras na to. Sa siulan tagamay, mga alas 7, ang atong speaker o sa kanhig, pastor sa Presbyterian Church, si Bu Gakrama. Batid sa malamon yun, niya humble, mapopsano. Siya itong speaker. Ngayon niya kung mo pasyon na, mga tag-duty nga topic, siya na mo bat-bat sa itong mga angay mahibawan. Karong suman, Lunes man ang medyo. Iyang sayo-sayo lang ta. Kalimot ko sa dito noon sa DYHP na-announce na ko. Ang karon sa DYRF, limot yun. Ako nang balik-balikon. Samtang mapamabot ang 21. Yan ibaw na itanga si Brad Adam, dili makatambong na to kay 40 diyas. Kaya ako mga bulanon, kanang 40 diyas, dako kaya nagdili nila. Tanan ko mga parente, mahigala sa namatay ba. Nambong gila Santos Camisa. Yan ang tagtungod, magandang yung hikay. Umahaw. Kaon nga na inasal, namin pagkaluto, basta wala ilang tradisyon, kultura. Mas berada mo marit, wata katambong. Ang akong tema, nga naman, nga kita magbuhat o mayo. Kaya nasuwat man. Sa Efesio 2:10, gihimuta sa Diyos aron yun pagbuhat o mayo. Ya sa 2 Timoteo 3:16, ang kasulatan gibugna sa Diyos aron pagtudlo, pagpatlong, pagsaway, pagmatuto, aron ang tao sa Diyos maandam sa may buhat. So the whole scripture while we are reading the messages, mudasig na ito pagbuhat umayon. Pinadayag 12:11, og siya si Jesus mubalik, kadala niya ang balos. Daanan niya ang ganti. Kana ganti, dili yun na para sa mga dautan. Kay reward gani. Dato pa, purong-purong tungod sa bayanihon o may buhat. Pero noon ay pagutana, unsa man ang mirito, Bradso? Kaya sa probinsya, ang mga tiguang babae, Diyos noon kayo, o niya, makabantay silang apo nga, nagbuhat o mga tagsaon na buhat, ningon din, dudong, salamat yung taon, dudong ay mukang nagbuhat kag mayo kay doon na kay merito. Kanunay nang gamiton sa mga katigwangan, merito. Ang merito, pinulungan nga kinat sila sa mupong pagkasulti, pahanong na sa tupa. Doon ay tao na lagad yun sa saka tigalan niyang dato ba? Muna nga mutawag, takhan na kaya kitrabaho dire. Pahanong dan taka. O dadanin chike, 50,000 na. O, ito, kinaghan kayo, trabaho, ang ayan. So, pahanong dan or ganti ang binisaya sa merito. Pero doon ay doon kaklaseng merito. Merito kung digno,
kanang merito kundigno mga buhat sa tao nga angay tukma nga tumbasan o kanti. Marangan nagmirito kundigno. Panalitan sa San Mateo 25, 36 nga 48. Igukom sa hari, duhara kapundok, ang matarong diya sa tuo, ang makasasala diya sa wala. Maingon na yung hari, si Jesus guna. Huwag mingon si Jesus, gigutom ko, inyo kong ipakaon. Ihaw ko inyo kong ipainom, gigutom, yes, gigutom, ipakaon, nabilanggo, inyo kong iduaw. Nagmasakiton, inyo kong itambalan. Naglakaw ko, huwag ikapuyan, inyo kong ipapasilong, ipapuyo sa inyo. Takos, ha? Busa, panonda ninyo ang langit, ang kinabuhi o kalipay ngo'y katapusan mo nang merito di kundigno sa tubat takos. Ay kaduha, merito di kungro, buot sabot, dili angayan, dili takos, pero gigantihan. Sa krus, doon ay duha katulisan nga gilansang uban sa Ginoo. Si Dimas o si Istas, wala na sa Biblia. Tradisyon na ngalan man nila. Si Dimas sa sinugdan, bugal-bugal sa Jesus, pareha ni Istas, bugal-bugalon kayo. Pero pila katak na nagsudong siya ni Jesus, namalando siya, kalinaw dagway ning kamay. Dili sama nung nagpingit, na malikas kay ginansang may sakit kayo, init pa kayo. Pero kayong tawhana, puno sa kalumo. Ngayang tinanawan, nagto sa mga tao na nagsinggit nga ilansan siya, puno lagi po sa kalumo o kamapobsano. Muna nagkahuna-huna si Dimas, Ginoo ni. Ngunit tag-iyas tingarian sa langit. Ingon si Dimas, Ginoo, kung tuwa ka na si mong gingharian, hinumdumi ako. Ginoo, mitutok niya sa dakong gugmaw kaluoy. Mitubag si Jesus, dili lang kay hinumduman ko ikaw. Karong adlaw, dadon ko ikaw sa kong paraiso. Unsa may nahimo ni Dimas? Nakapakaon ba sa gigutom siyang mga kinawa at baka? Tulisan doon si Dimas. Nakahimo ba siya paghatag-tambal sa mga masakiton? Nakahimo ba siya pagtukod o mulay sa mga huwag kapuyan? Nothing. Katuro yun. Katuro iyang kamapupsan. Kinuo niya. Takiyan niya sige harian sa langit. Ginoo, kung tuwag ka na si muging harian, hinumdumi ko. Huwag ka niya pag magpakiluoy pa ingon, luwas ako, Ginoo. Hinumdumi ko. Manangan nanog, merito di kungro. Dili takos, pero tungod sa gugmaw kaluoy sa Ginoo, Maunang Ginoo maluluy. O kining doktrina sa merito, makadasig din nato ko ito sa paghimo, pagbuhat. Kay, ganti ko na. Ang ginaganon sa imong maing buhat, mo sa ang gitason sa degree of happiness. Mamatay sa katao, 25 edad. Ya, magkasasala kayo. Hindi ko lang ni kumpisal niya kalawat. Huwag may perno. Pero malangit na siya, dili ugwa siya mamutang sa dapit nga ilabihan, kataho, o kanindot sa iyang pagpati sa langit. Pero doon ni taong 90 na edad, gikas pangingon ni 18, nagbuhat o mayo ni 19, hanto ni abot sa 90, mora gapon. Huwag paglubad, bugal-bugalan, tamayon, pasipadan, huwag siya mo baos, igor siya mo pahiyong. Namatay. So, ang iyang degree of happiness taas.
Kay taas ang yan sakripisyo. Manang managinuta. Samtang buhi pa ta. Ha? Doon tayo kontra ang pasayloon. Bala na di siyang pasaylo na to. Ay mga gigutom mo doon nata kana. Limos, mga pobre. Doon ay pila na to mga higala na to, nga masakiton niya. Huwag tayo kapalit sa tambal nga girisita. Tabangan na. Doon ay daog-daugon. Tabangan na. So, ang mirito, makadasig ka na to, matagkaroon ko niya, mabuhat ang mayo. Sa labing mayo mo ang mga pagpailog, pagpaubos, pagantos, kung doon ay katalag na. Ngayon si Job sa 42:6, Job 42:6, ang Ginoo mingon, sa panahon sa kayuhan, sa panahon may kaglawas, panahon nga bunda ka, imong gidawat. Nganong di masaka mo dawat sa panahon ng ilad, panahon sa kalisdanan, pulos ka sakit. Dawata sana. So muna nga, nirito po na to, kung magkapailog ta, makaantos ta, niya magkapadayon ta sa atong buluhaton para sa Ginoo. Lahutay tangkos katapusan. Niya may mo sundaw gadong dini. 1, 2, 3. Mga sundao ni Kristo. Apit naman ito mo man. Kaya, ang aturong panahon, wala, dili na sundao doon. Tanaw ni Stam. Kiring, namuguro yung mga nabinasa, singabot ang eleksyon. Ang mga pulis, suroy-suroy, mananaw kung sa mga katanon niya nagduwa sa kasalanan, dakop na yun. Nga kita sa mga edad-edad na, dakpon ka po tangan mga kakabadlong kung anong kami magmain panikinan. So, sayo tang moment. Pasalamat ko niyong tanan, o gayaw kalimot, sunod, Martes, Suman, rekoleksyon sa Catholic Faith Defenders. Doon na mo'y magkauban, nawa pa kay bao, doon na mo'y silingan nga, matambong isang dili Catholic Faith Defender. Ito, atang pakuyog ang dili. Yang magkuyog sa nato, ang inganlan sa usa ka grupong bagong nagkiusa ang mga alagad ni Kristo ni Santa Maria. Sa Latin, Sedi Christi et Maria. Kailangan na kabuok pero gusto silang mamina sa rekoleksyon. Ako, okay. Lipay niya na. Kanya akong lantaw na kung lingkod na din hitanan, lingling roha, klaro ang atong pagkikpulong. Klaro, gusto ko sila yung klaro. Pero karin nila, hindi na magkaklaro. Maratol na niya hangyoon ang atong Jong Chua, ang atong mga attendance na linya lagi diri kana. Ya, di lang dito. Deklaro mo din. Gawas og doon natay trumpa. Ngay butang nato diri. Namang ko'y trumpa di baterya sa pero sipa mo kani. Anong dabo magyugo. Ato lang usahon puhon. Ya pagdala mo jutay sad nga iamot. Why amount aron sad nga matagtag kini pahanungdan sa speaker nga si Reverend Bu Gakrama kanhi pastor sa Presbyterian karon Catholic na Catholic Evangelist. So kutob ta dinhi salamatan ni Jong Chua. Ya Jong kining ayaw na ang ilang kuan dito. Wala gyapon dito. Pasti lang dito gyud ko kasi dunong linso akong gikasulti. May order siya atong batanon. Sige, ato ako sa ipagkita sa technician. Hindi palo apod gyud ko ni Ani mo in charge sa program. Kung mamartis man. Mato ko. Sugyan gyapon na. Malihog manindog ta. Kung magwaampot ang pasalamat sa Ginoo nga buhay pa ta. Kaya itong Pebrero 2, disgrasyan. Nga, pagbangon ako sa buntag, mga alas 7, padong sa banyo, gitukmod ko di makita. Bitaw. Ako yung sakit. Akong duha ka bukton na na yun. Wamigo ako mo. Kunya, bugwak, suka kong dugo. Akong obdure, akong hugaw sa banyo, dugo. Walang gikas sa district hospital, ngadto sa kining Cebu Doctors,
endoscopy, susi akong tiyan, ultrasound, susi tanan sa akong mga galaman sa lawas. Ingon itong doktor, may kag-heart, may kag-baga. Pero ang imong sakit, cancer. Nagtakhan kayong samad. Yan ang pagkita ko, kayong samad mo itong ni-bleeding. The-bleeding wa kagawa, deep blood, mo na brown color, red brown ba. So nahabwa, kaya nahabwa man, nagawa itong kugaw. Kaya akong tagan og 3 bags of medicine, ato, suot sa kong lawas. Abunuhan ko 2 kabag katugo, o Bixtos kanunay. Parang putik yung lisura kay bitay ta sa puso pa. Pagkadlaw, sige digid-digid, mga memory verse sa atong mga tima, sige grosaryo. Mura kaya akong memory dito. Muna pagkuha na kong barag-barag ko. Muna nga karon kaluis Diyos, ligon-ligon ang Diyos. Magampol na. Sa ngalan, samahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos, salamat sa mong mo at kayo. At ang kami panalangin o panalipod sa among pamilya, mga igsuon, mga parinte o labaw tanan kami. Nagalagad kanimo. Dungagi pa. Nga mong galamhan o kusog o magkatuikan nga kami mo alagad sa pagsangyaw sa Ebanghelyo ni Kristo. Mga birhin niyan po kami. Kay uay pangayuunin mo nga to si mga anak na balibaran. Padaday kami mga anghel nga mubantay ka namang sa mong paglakaw. Ugatagi kami kanunay mga gasa gikan si mga anak. Aron matupay ang padayon nga mong pagalagad si mga anak alang sa kaluwasan. Soban o sa mo sa kaluwasan. Amen. Sa ngalan samahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat.